The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 37, 5-7, Commit your way to the Lord, trust also in Him, and He shall bring it to pass. He shall bring forth your righteousness as the light, and your justice as the noonday. Rest in the Lord and wait patiently for Him. Do not fret because of him who prospers in his way, because of the man who brings wicked schemes to pass. Exodus 33:14, He said, My presence will go with you, and I will give you rest. Romans 8:28, we know that all things work together for good to those who love God, to those who are the called according to His purpose. Proverbs 29:25, The fear of man brings a snare, but whoever trusts in the Lord shall be safe. Psalm 112:7-8, He will not be afraid of evil tidings. My heart is steadfast, trusting in the Lord. His heart is established. He will not be afraid until he sees his desire upon his enemies. Before we start sa atong Bible study ning adlaw, gikinahanglan nga atong sundo ng atong naandan nga mga tulumanon agi og pangandam sa atong tagsa-tagsa kakalag. Kay kini atong pagabuhaton nga mao ang pagtuon sa pulong sa Dios. Labing manungdanon kining buluhaton sa magtutuo. Adlaw-adlaw kining buluhaton sa matag magtutuo. Nga maong pagtuon sa pulong sa Dios kay mao man kini ang proseso paagi sa pagtubo sa atong kalag. Segundo Pedro 3:18 nagatugon kanatong mga magtutuo. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Busa, aron kita mahiluna gayud sa grasya sa paagi sa Dios, atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 John 1:9 which says, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo igalang, wala pa'y kaluwasan. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilo magamputa. Bala na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo, nininglain na sa mga higayon nga among pahimuslan. Grasya kining imong gitagana alang kanamo, nga maong higayon sa pagtuon sa imula bala ang pulong nga pinagi lamang sa pagtudlo kanamo sa bala ang Espiritu Santo, the only teacher of truth. Busa, lamdagi kami sa dugang pagyong kamatuoran niining adlaw. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan atong mga suki, atong mga subscribers o sa atong mga igala, atong mga igsuon diyan ni Ginoong Hesukristo, our fellow believers. Welcome once again ngayong adlaw sa atong
padayon yung pagtuon sa pulong sa Dios ug ato nang i-conclude atong humanon kining atong pagtuon bahin ining divine mercy. The doctrine of divine mercy nga may kalabutan kini sa kapasayloan sa Dios. So, actually the main topic yun nining atong hilisgutan mao ang doktrina sa pagpasaylo sa Dios. Of course, ang Dios may kalabutan niini. So, the title would be a divine pardon or divine mercy. Panato lang ninggi uluhan og the doctrine of divine mercy kay kini may kalabutan man sa paghatag sa kaluoy sa Dios ngani kanatong mga katawhan. Okay, so una sa tanan, every day we make decisions, right? Ug kining maong mga desisyon na ay sangputanan, right? Na ay sangputanan. Ang ubang mga desisyon maayo, na sa uban nga di maayo. Now, ang mga daotang desisyon nga atong himuon, mao kini ang palimiti. It will limit sa atong umaabot ang mga butang kapilian. It limits future options. Now, ang kinagrabihan nga desisyon nga himuon ni bisan kinsa, mao ang decisions pagpanumbaling sa kapasayloan sa Dios nga gitanyag pinaking kang Ginoong Hesukristo. Kining maong kapasayloan gitanyag kini it is offered nga ni kanatong kaliwatan sa tao gumikan sa hingpit nga way pagkapakyas nga gugma sa Dios. So, mao nga kining maong kapasayloan gitanya gayud sa Dios nga ni kanato tungod sa hingpit nga gugma nga way paglubad nga gugma sa Dios nga ni kanato. Numdum ka sa Juan 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him should not perish but have everlasting life. Now, nga namang mga utana katingali, why would God send His Son to be a substitute for our punishment? Ang tubag, tungod kay buot niya nga muhatag siya, each of us, a relationship with Him. He would like each of us to spend eternity. Just imagine, mani ka bumuton sa Dios nga buot niya nga kita magkinabuhi dito sa eternidad uban kaniya dito sa langit. Og sanglit nga tungod sa atong kahimtang mga magkasasala, di kita makapanag-iya og relasyon ngadto sa hingpit nga Dios. Wa gyud tayo mahimo sa pagtangtang sa atong kaugalingon. Pagtangtang sa atong kaugalingon gikan sa atong mga imperfections. Mao nga ang Dios medisinyo siya og usa ka plano sa tuyo nga kita iyang buwagon o ipahilayo gikan sa atong mga kasalanan. Ug busa sa maong pagi makapahimos na kitag usa ka relasyon ngadto kaniya. Kasabot ka? Now, of course, kung atong ipatinaw pagyud kining dugang, unas tanan, utangan kitang tanan. Kansang utang di ta makabayad. You see? Sala. Utang sa sala. Now, sa panahon sa bala ang kasulatan, o hinon ta in biblical times, ang usa ka tawo nga di makabayad sa iyang utang, kini itanggong siya bilangguan sa utangan. Ipriso siya. Inoon, ingon nga binilanggo, wag yun siya paagi nga makabayad sa iyang kaugalingong mga utang. Busa, wag yun siya bisag unsang paagi nga makalingkawas unta siya sa iyang kahimtang.
Instead, napugos siya sa pagsalig sa usa ka suod nga higala o sakop sa panimalay sa pagtrabaho, puli sa iyang dapit o pagdawat sa iyang suhol pabalik ngadto sa iyang giutangan. Maura to'y bugtong pagi nga mapasaylo siya sa iyang utang o nga ang utangan makagawas gikan sa bilangguan. Maunto nga si Ginoong Jesucristo mo'y mibayad sa maong utang. Kadtong gibuhat ni Ginoong Jesucristo alang kanato, labihan sa pagkapariho ragyod niadtong pagabuhaton untas usa ka suod nga sakop sa panimalay alang sa nabilanggong utangan. So pinagi sa sakripisyong gihimo ni Kristo didto sa krus. Motoy ang buhat sa kaluwasan. Dili lamang kay gipalingkawas kita gikan sa atong dayon nga pagkahimulag sa Dios. Gipasaylo kita gumikan niini. Kundili ang atong tanang mga kasalanan, mga utang, gipasaylo na hangtod sa hangtod. Now, ingon nga mga magkasasala as sinners, dili gyud ta makapalingkawas sa atong kaugalingon. Dili. Ingon man usab, di gyud ta makabayan sa bili sa atong kaugalingon nga pagkamakasasala. Kini gumikan kay kitang tanan nakabsan man sa kahingpitan sa Dios. Gitawag ka na doctrinal nga termino nga pagkamatarong. Bisan pagkatong kinamayuhan ka nato hingpit yung di gyud makahimo. Dili gyud hingpit. He is totally imperfect kay ngano man. Tungod kay nakasala man kitang tanan. Roma 3:23. Kung matod pa sa Isaías kapitulo 6, 64 versikulo 6, sama kay kita, no? Ato na lang ni isugutan ng pagkakita. Sama kita sa taong hugaw. Ug ang atong matarong nga buhat sama lamang sa hugawng pahiran. Na. Now, tutuki ra gud ni ug maayo kining bersikulo ha. Nag-ingon kini og ang among pagamatarong samara sa hugaw nga pahiran. Now, dili gyud makatandi o makakabot sa hingpit nga sukod sa Dios ang atong mga mayong binuhatan. Sanglit, ang Dios di lamang kay hingpit siya balaan, hingpit nga pagkamatarong. Perfect righteousness. Nasa tubangan o sa pagtanaw sa Dios sa atong mga mayong binuhatan, hugaw ra gyud gihapon kini. Sa mas hugaw laging pamahiran. Hinuon si Ginoong Jesucristo ang anak sa Dios. Nahimugso siya niining kalibutan nga way na buhat nga sala. Wala. Bisan og mabuhat gud unta niya, wa gyud siya makasa. Bisan og makausa. Kung gibuhat pagkadto niya na di na unta siya mo kalifikar sa pagpuli kanato. Sabtag yun na. Tinuod nga daghang mga tao sa kasaysayan ang nangamatay pisikal agi og puli sa uban. Apan way bisag kinsa gawas lang kang Ginoong Jesucristo ang hingkalifikar mamudawat sa atong mga kasalanan dito sa iyang lawas. Siya ra gyud. Si Kristo ra gyud sa iyang pagkahingpit ang hingkalifikar. He was the only qualified person nga mipataliwala talis hingpit nga Dios ug dili hingpit magkasasaang tao. Siya si Kristo ra gyud ang nakadawat sa pag-antos sa resulta sa atong mga kasalanan nga dili ug dili gyud nato mahimo sa atong kaugalingon. Siya tungod niini mao'y taytayan tali sa dili hingpit nga tao ug sa hingpit nga Dios. Now, diha sa 2 Korinto
5:21. Kini na kanayon. Walay sala si Kristo apan gip makasasala. Gipaka makasasala siya sa Dios aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Pinaagi lang sa sakripisyong gihimo ni Kristo nga gibuksan sa Dios ang pultahan aron kita makaduol ngadto kaniya ug makamaton og pagkigambitay uban kaniya. Sa diha makasabot o makadawat kita ni ining maong gasa, anha pa kita makasugod sa tinuray nga matang sa kinabuhi. The real kind of life. O ang atong mga kasaypanan miagi, dili na isyo. Dili na. Kalimtan na to. Akong gitukbil ang bahin sa mga kasalanan nila ni Pablo, Moises, David. Di ba? Itong hisgutan kini sa mga miagi na itong mga paghisgot. Unsay tuyo, aron imong makita og maamguhan nga ana ay paglaom bisan pa nitong magkapatay tao kung nakasa sa sang pagpanapaw. Ayaw gyud batia nga alang kanimo dawa may gugma ang Dios kanimo gumikan sa mga krimen nga imong nabuhat. Nagtanyag ang Dios sa iyang pasaylo nganhi kanatong tanan. Nahigugma siya kanimo. Ug iyang gipadayag kanang gugma mga libuan na ka mga katuigan ang milabay sa dihang gipadaan niya ang iyang bugtong anak aron sa pagpuli kanimo dito sa cross. Ang kami labing tinuod kita gyud ang ilansang unta sa cross. Apan si Ginoong Kristo mo may puli kanato. Siya mismo ang mibayad sa tibuok nga bili sa imo ug akong mga kasalanan. Samtang tinuod man nga kita na pakyas ug nakabuhat og mga dagkong kalapasan. Tinuod usab nga wa pa mahuman ang atong kinabuhi. Ana ay bagong kinabuhi diha kang Kristo bisag ikaw gibilanggo. So mo kana ato ning hisgutan nato kining gi-review ang pagdawat sa gasa ni Kristo. Ang pagdawat. Life is always about your decisions and the road you are willing to take. Basta? You make millions of decisions sa imong tibuok kinabuhi. Ug ang tanan kanila can have lasting impact. Well, it does not matter if you are rich or poor. Mapobre ka bag madlato ka, popular ka ba, bantugan ka ba, o unsa. Ikaw produkto ra gyud sa imong mga desisyon. The greatest decision nga you could ever make, di man ini, mao ang pagtuo kanimo ni Ginoong Kristo nga imong manluluwas. Kung imong pilion nga dawato nimo, tuuhan nimo si Ginoong Kristo, then you will spend eternity in heaven regardless of what you have done on this earth. Otherwise, you face eternity nga may mulag kagikan sa Dios, enveloped in the agony of the lake of fire. Busa, take the pardon. Take the pardon. Dawata kanang maong tanyag sa pagpasaylo kanimo. So, ato kining i-conclude kining atong paghisgot mahini-ini. Kaya ang Diyos has made certain wonderful provisions for believers kinsa nagapangita sa iyang kaalam and treasure His commands. Now, pipila ni ini mga provisions are set forth diya sa segundo ikaduha nga kapitulo sa libro sa mga panultihon or Proverbs. Kini nagaingon sa in English. Proverbs 2, verses 6 to 11, for the Lord gives wisdom. From His mouth comes knowledge and understanding. He holds success in store for the upright.
He is a shield to those whose walk is blameless. For he guards the course of the just and protects the way of his faithful ones. Then you will understand what is right and just and fair, every good path. For wisdom will enter your heart, and knowledge will be pleasant to your soul. Discretion will protect you, and understanding will guard you. Now, be aware, however, bantay gyud. Pagkalinggat that these provisions do not just fall into the believer's lap. There are conditions for receiving them. Na imong tuluman nun. Ug kanang maong mga kondisyones nagaagad lamang kanimo og sa imong kabubuton. Ug kini, they are reflected sa pulong if, kon, nga naga-introduce kini what we call a conditional clause. Kini nagpasabot, maybe you will and maybe you won't. Kini, make these choices to learn and treasure God's Word. Diya sa Proverbio usab, nagaingon kini, Proverbio 2, 1-5. My son, ambot pasabot, ang magtutuo, if you accept my words and store up my commands within you, turning your ear to wisdom and applying your heart to understanding, indeed, if you call out for insight and cry aloud for understanding, and if you look for it as for silver and search for it as for hidden treasure, then you will understand the fear of the Lord and find the knowledge of God. Now, atong subdion, ngang imong kabubuton nagadeterminar sa imong kaugmaon. Usto? Ako malikon. Kanang imong kabubuton, hinatag na sa Dios, mao'y magadeterminar sa imong kaugmaon. Will you walk alone in this life? Or will you walk with God's divine help? Nara, nimo pagpili. Ang labing menungdanong buluhaton sa bisagin sa Kristohanon, mao ang pag-establisar og espirituanong pagtubo or momentum. Gitawag nato ni spiritual momentum. O sa pag-maintain niini. Now, ang tanang momentum, tanang pagbuylo mo kani binisaya, kini may kalabutan sa pagpaminaw sa pulong sa Dios ug ang pagsunod sa imong nadungog. Mahinungdan ngano ka-accurate Bible teaching is so critical, labihan sa pagka-critical. Kinahanglan gyud nga ang gitudlo husto, tukma o dili sinambugan og mga bini. While many people claim to teach the Bible, the truth is, more often than not, dili sila kalipikado sa pagbuhat niya na. O dugang pagyon niya na, daghang mga tao do not want to devote their time to learning about God. Na, why God na? Now, por ejemplo, na ay mga nakapanalitan na kay gym equipment sa inyong balay, as well as a couple of bicycles. Okay. Wa man ay kapuslanan, no good at all kung dili nimo hatagag panahon sa paggamit nila. Basta. O kini, mahog lang yung tanan sa imong pangandoy to be fit. Am I willing to do what it takes? Or am I just plain lazy or full of excuses? You see? Maupod sa espirituhan ng pagtubo. Mahimog ako kang hatagas tanan o mga ngan sa mga kalipikadong mga pastor na nagabuhat sa tremendous job of studying and teaching God's Word, but kung dili nimo gamiton pinagi sa imong
kabubuton, dili nimo katunan gikan nini, then it's all for nothing. Gusto? Now, mangutana raw ko nimo, pipila ka mga pangutana. Are you tired of being run over by circumstances in life? Gikaapoy ka na ba lang? Are you tired of looking at yourself and regretting your decisions? Na kung mo, I can help you. Pinagi nini nga itong pagtuon nini. If not, now, sabuang kini at imong nadungog nga pagtulunan ngadto sa bisag kinsa nga interesado maminaw o mabasa o unsa maminaw nini nga atong mensahe. You see, I might not be able to free your body from confinement, but I can tell you how to free your mind. I can also tell you how God's Word can make you optimistic and enthusiastic about each new day. Ako ka mga ganing matuganan unsaon sa pagkinabuhi with extreme happiness, taliwa sa nagkaguliyang yung mga kahimtangan. But ultimately, kinahanglan ikaw mo desider kung ikaw you are willing to take the daily steps necessary nga imo makatunan unsaon sa paghuna nimo sa huna-una sa Dios. Divine viewpoint. Kaya ang Biblia nagasulti nga si Jesus nag-ingon nga blessed are those who hear the word of God and keep it. Blessed means makarios, or makarios means blessed. Happy. Malipayon kantong nagadungog sa pulong sa Dios o nagatuman nini. Lucas 11:28. Siya nagasulti diya sa Juan 15 versikulo 11 usab. These things I have spoken to you, so that my joy may be in you, and that your joy may be complete. Na kinirabang matang sa kalipay gisgutan din bahin kini sa kahimtang sa pangunauna. He's speaking about a state of mind characterized by contentment and capacity to enjoy life. It is the only happiness nga magahatag kanimo lahutayon nga matang sa pagkinabuhi, enduring worth to life. Dili ni artificial nga matang sa kalipay nga nagaagad lamang sa mga sirkumstansya. It is a divine happiness. Iyaha kining kalipay sa Dios and contentment nga magapuno diha sa imong kalag even in the midst of the most distressing circumstances and bitter of environments. Now, uban sa pulong sa Dios nga napundo na diha sa imong kalag, you can ride out even the most difficult storms sa imong kinabuhi safely sa pag-amuma kanimo sa Dios where it is calm. This is what God offers you in time. Mo kini ang gitanyag sa Dios nganha kanimo niining panahon na. Tinuod, He offers you a divine pardon, kapasayloan. Sa diha nga ikaw mo tuo kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Nagahatag usab siya og kinabuhi uban sa paglaom, life of hope and fulfillment sa imong pagsunod sa iyang plano. This is why ang conditional words sa Proverbs chapter 2 critical kayo. If, condition ka na. If you treasure His commands, and if you reach for understanding. Now, ang bugtong paagi to do this is to start a diligent search of the Scripture. Diligent. Magkugihon,
makanunayon o unsa matinud-anon. So you will know His commands. Kaya saan man mo pagka-katon sa iyang mga mando kung di ka magtuon sa pulong sa Dios. So you will know His commands and come to understand sa iyang plano alang sa imong kinabuhi. Sabot? Now for this, nanginahanglan ka og kalipikado nga pastor magtutudlo nga nagmakugihon, puno sa Espiritu Santo o unsa mapaumsanon, makugihon sa pagtuon sa pulong sa Diyos, pagtudlo niini ngadto siyang kongregasyon. Mao na ipangitaa kalifikado nga pastor kay siya lamang who will act as your tour guide ngadto sa imong pagkinabuhi subay sa Biblia. Maka-explicar siya sa mga passages that seem confusing. He can enlighten and encourage you pinagi sa iyang pagtudlo ug samtang ikaw nagakaton, ikaw magatubo. Samtang gina. And as you grow, imong mahimaya ang Dios and realize what His plan is for you. Now, walain makabudbuhat niini alang kanimo. Wala. No one can do this for you. Either you make the effort or you squander the opportunity. Naramasin mong pagpili. So don't miss out on what He has for you. Ang divine pardon of salvation. Di man nina? Kining pulong. Diyos nun nga pagpasaylo sa labot sa kaluwasan. Pinagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Kini libre, walay bayad, ug imuha na kana. Regardless of what other decisions you may make after salvation. But nganong di man ka mo sunod sa giingong Ginoong Jesucristo, get into the boat and see what else God has planned for you. Nindot ang iyang mga plano alang sa imong kinabuhi. As the Apostle Paul put it, if God be for us, and He is, who can be against us? Roma 8:31. O din na itong matapos kining atong paghisgot nining the doctrine of divine mercy or divine pardon. Dinilang takutom og ugma na nasa tay bag-o nga pagtulunan ayaw sipyat sa pagsunod niini. Di man nga kini atong pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw kini wa gayud kini pagsipyat. Na nimo musipyat ka magunsa. Kung buot kang magatubo diha sa pulong sa Dios o ang imong kalag magatubo, magahimaya ka sa Dios. You reach that stage where we say you have the capacity for life na nakikatakos pagkinabuhi. Musa, ayaw gyud sipyat sa pagsunod nining atong ministry o kaninyong mga bago. We encourage you to subscribe to our Vic Balbido Evangelistic Ministry. Ayaw ka mo kanang duha-duha. Ato kini nga ministry nga hinatag sa Dios, grasya, ug naron nimo mo pahimulos ka ba o dili. Your volition is at stake. Magampo ta. Higala kung ugaling mamatay ka karon, nahibaw ka mahilangit ka o maimpyerno ka hangtod sa kangturan. Ang Biblia ang pulong sa Dios. Nagasulti ra bagyod nga imo ka nang mahibawan. So, nangutana ko nimo, nining maong mga pangutana sanglit, kini mao ang labing manungdanong pangutana sa tibuok mong kinabuhi. You may encounter all kinds of questions, but this is the most important question you have to answer. So, pangutan noon ka, usab, luwas ka ba? Are you saved? Di question kung sakop ka ba sa kasimbahan, ha? Kung dili, luwas ka ba?
Di pod question kung nagkinabuhi ka bag usa ka talahoron, dalaygong kinabuhi, kundi luwas ka ba? Now, higala, aron ka maluwas. Paminaw. Una sa tanan, kinahanglan mo angkon ka nga ikaw usa ka makasasala. Just admit. Kay ang Roma Kapitulo 3, versikulo 10 o 12, nagasulti sa ingon. Kaya ang kasulatan nagingon, wa gayoy tao nga matarong, walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan namiya gikan sa Dios, ug nahimo silang dautan, walay bisan usang nagbuhat umayo, wala bisan usa. Kaya nakasala ang tanan, ug nahilayo sa himaya sa Dios. Roma 3:23. Higala. Ako ka lang usang tawgon o higala, kaya di ka pa man magtotoo o dili ka pa man ako igsuon. Hangtod nga ikaw maluwas. Higala. Ang imong mga sala, may hinungdan nga nakabsan ka si himaya sa Dios. Ug mao ka na hinungdan, nga di yun nimo matuman ang mga kinahanglanon nga iya sa Dios aron ka mahilangit. Ikaduha, kinahangan nga ikaw makaamgo nga naay nahigugma kanimo o gani namatay siya alang kanimo. Kini siya mao si Ginoong Hesukristo. Kinsa namatay didto sa cross, sa tuyo, sa pagbayad sa imong mga sala ug sa paghatag kanimo og kahigayunan nga ikaw mahilangit. Roma 5:8, apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Now, paminaw. Sa dihang namatay si Jesus dito sa krus, ang iyang kamatayong espiritual mo ay mibayad sa silot sa atong mga sala. Kolosas 1:14 na kanayon. Nga mo'y naglukat kanato ug nagpasaylo sa atong mga sala. Now, sabta kini higala. Nga wa kay mahimo sa pag-angkon o pagpangayog tabang aron ka mahilangit. Ang tinuod, gipairan na kanan ni Jesus sa hingpit sa dihang namatay siya dito sa krus. Now, sawa pa siya mamatay, miingon ra ba siya? Tapos na. Kana matud pa sa Juan 19:30. Karon, buot niya nga tagan kag puloy-anan dito sa langit. Una-una na. Ang gasa sa Dios maong kinabuhing walay katapusan nga anak kang Kristo Jesus nga ato Ginoo. Roma 6:23. Higala, kun muluwas si Jesus kanimo, kana dayo na. That's eternal. Hangtod na na. Kaya wa man si Jesus magpabiling patay. Gibanhaw siya gikas lubnganan ug karon buhi siya. Ug tuwa siya karon sa langit ug nagapangaliya siya alang ni adtong nagatuo kaniya. 1 Korinto 15:3 ug 4 nagaingon, gitudlo ko kaninyo nga akong nadawat nga may nungdanon kayo. Kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa naisulat sa kasulatan. Gilubong siya ug sa ikatulo ka adlaw gibanhaw sumala sa nahisulat sa kasulatan. Hebrehanon 7:25. Ug busa makahimo siya karon og sa gihapon sa pagluwas kanila nga moduol sa Dios pinaagi kaniya kay buhi man siya hangtod sa kangturan aron pagpangaliya sa Dios alang kanila. Pinaagi sa pagtuo, dawata si Jesucristo. Through faith. Si Jesus namatay aron sa paghatag og kinabuhing walay katapusan. Ngadto ni bisan kinsang motuo kaniya. Hinoon, samas bisag unsang gasa kanang gasaha, wag yu ibili hangtod nga imo kanang dawaton. Gusto? Juan 1:12 nag-ingon,
Apan kadtong midawat ug misalig kaniya gihantagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Ang Biblia nagasulti nga ikaw naluwas pinagis pagtuo. Ug walay bisag unsa pang ikadugang niya na wala na. Ilhagi na. Episode 2, 8 ug 9 kay pinagis pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundi gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Natiman ni pagayo ang bugtong pagtuo nga nakaluwas kanimo higala karon kun mi tuo ka na kang Ginoong Kristo, dili ka na higala kundi igsuon ka na nako. Timan ni pagayo ang bugtong pagtuo nga nakaluwas kanimo mao ang hingpit nimong pagtuo kang Ginoong Kristo. Buhat 16:31 nagaingon, tumuo ka kang Ginoong Kristo ug ikaw maluwas. Now sabtay gala ang pagtuo lamang kang Ginoong Kristo lamang mao ang bugtong paagis kaluwasan ug wala nay lain. Siya ra ang manluluwas. Now duha ray imong kapilian. Mutuo ka ba kang Kristo ingon nga manluluwas nimo ug ikaw maluwas? O musalikway ka ba kaniya nga manluluwas ug ikaw unsa mahinukman? Pili higala. Apan sabta ang gisulti sa pulong sa Dios diya sa Juan 3:18 nga nagkakanayon. Ang dili mutuo mahinukman ang daan tungod kay wala man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Busa, sublion ko sa pagpahinomdom kanimo higala. Tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya. Grasya nga kaluwas namo pinagi sa among pagtuo lamang kang Kristo lamang. Salamat. Niining gasa nga imong gihatag kanamo nga walay bayad. Salamat. Ug dili namo kini katandis labing manungdanong butang nining kalibutana. Salamat. Dada kami pagbalik ugma sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.